Maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta. Ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa igon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa mga katigulangan. Kay sila mo ay nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nagingon, padadaan ko sila mga propeta, ug mga sinugo, ug ilang patyo ng uban, ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona, tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat ug kalibutan, sa kalibutan. Gikan sa pagbuno kang Abel, ngadto sa pagbuno kang Zacarias, nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Sultihan ko kamo silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, itipigan ninyo ang yawi nga mo'y moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod. Sa pagbiya ni Jesus niya atong dapita, gisaway sa pag-ayo sa mga magtutulo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila pagbitik si Jesus aron masakpan nila nga nasayop siya sa iyang gipanulti. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Good morning. Please be seated. So, karong adlaw, we will be reflecting on some important points. No? Number one is, kining gitawag na to sa English o sa tinagalog nga pagbalik loob sa Dios. Muna pinakatiba sa atong Ebanghelyo karon. No, nga sa kuan pa na, sa mga pinulong nga panato, gisuna ba? Sinita, no? Sa tinagalog, no? Sinita ni Jesus ang mga Pariseo dahil sa kanilang kamalian, no? Ingon niya na, no? Sa to pa, gipahinumduman kita karon sa Ginoo nga muhimo og gamay mga lakang ba? We will do some movements to reconcile ourselves to God. Ato ba nga gitawag nato sa English og i-situate ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Ganyan. Unya sa atong paghimo ni ana, nagkinahanglan ka na og gitawag nato reflections. Nya usa sa makatabang kanato nga maka-reflect kita sa atong kaugalingon, mao katong mga pagsaway nga atong nadungog alang kanato. Mao na siya gitaw kana mga negative comments ba. Kung mga makadungog kitag mga negative comments sama sa mga negative comments nga nagisulti ni Kristo sa iyahang sa mga Pariseo, no? Tagaan nato ka nagpili. Kung dili bitaw ta mo react ba negatively dayon nga mura baog ato nga dipinsahan ang atong kaugalingon, diha sa mga mata sa tao. Mo man hinungdan nga kung doon na makadungog gani ka, sawayon gani ka sa mga tao, masuko gyud ka in order to prove na sayop ang comment sa mga tao diha nimo. No, sa atong Ebanghelyo karon dili ingon ni ana ang gusto ni Kristo nga atong buhaton. Gusto ni Kristo nga makadungog kitang mga negatibo nga mga pagsaway sa atong kinabuhi, pamalandungan na nato.
atong pamalandungan, no, for the improvement sa atong kaugalingon. Mo man gisulti ni Hesus, no? Giingnan niya nga pagkaalaot ninyo, no, sa ato pa ug sa ato pa na way kuber-kuber nga komentaryo. Pero that was not done aron pakaulawan ka, aron kanang kuan ka ba, kanang i-down ka, kundi aron makamatngon ka, no, aron makamatngon ka. So that is also muna atong paningkamutan sa atong kinabuhi. Muna gitawag na to sa English o passage to perfection, no, ingon ni ana. And secondly, kining paghimo nato ni ana in order to establish good relationship with one another and good relationship with God. Maayo ang atong relasyon sa atong isig kaingon. Kaya kung makadungog tag komentaryo, awayon judayon nato kay nganong nagkomentaryo kag ingon niya na ana musamot nga og ni President ni former Senator Noynoy Aquino, Ninoy Aquino. Damor nga gitagaan nimo siya rason nga dauton pagyud ka. No, ano? Kanang naay mo sa way nimo nya imo gidayong kanang sigala sulungon gyudayon nimo dito sa ila aron nga iyang imo ba nga iyang i-retract ang iyang gisulti against nimo. Mas musamot og kadaghan ang imong kontra. The more nga imo sa gitagaan og rason nga kasilagan pagyud kaniya. Nagsulti ni Ninoy Aquino nga kung kanang imong kontra, imo po ng kontrahon, mas gidugangan nimo siya rason nga kasilagan paginoon kaniya ug patyon paginoon kaniya madugay. Mo man gisulti ni Kristo ni Ninoy ug maumao po da sa tong ebanghelyo karon. Ay kanang imong kontra, imo po ng kontrahon, umuta na nga si Kristo ni ingon nga love your enemy. Love your enemy. Aron makaamgo siya nga sayop diay ang iyang pagkontra nimo. Pero ang imong kontrahon po jud nimo. Ug sa English pa na, the more you are giving him the reasons nga musamot pagjud kasuko nimo. Ug moabot ang panahon nga patyon pa jud gani kana. Kay naa naman siya dako kay ang rason nga buhaton na niya. So ingon niya na. Muna nga si Kristo, when He was dying on the cross, no? When He was dying on the cross, iyang gisulti ang matud pa niya, amahan ko, pasaylua sila, kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Nya, dili sa huna-huna lang, iya ginang gisulti. Nya, gipasaylo, ba't yung masabog nga, gipasaylo na tamo. So ang katong kuan, ang katong dunay usa sa mga kuan ba? Tulisan si Dimas. Pagkadungog ni Dimas, sa mo gyud din tawhana day ni. Nga gilansang na sa krus, gidugkal na sa kining bangkaw, gasirit-sirit na ning dugo sa kilid. Niingon pa mangyud siya nga pasaylua sila sa ilang mga sala. Nga ubuto na hunaon, dili na ni madala nagpulo pasaylo na kaya sirit-sirit na niya akong dugo sa akong kilid. Pero pagkadungog ni Dimas, niingon din sa didi magkil na niya na Jesus. Na-feel gid niya nga dili gid siya ordinaryo. Niingon si Dimas nga, Jesus, hinumdumi unya ako ha, kung tuan nakas imong gingharian. Sabi gisulti ni Jesus, Dimas, karon dayon, mukuyo ka kanako sa paraiso. Ingon niya na. Natungod sa kaayo nga gipakita ni Jesus, nakahinulsol og ahat ng pirting salbahisa nga tulisan. O usapod sa mga nagsakit kaniya, usa sa mga nagdugkal, ang centurion, general ba, o sa ato pa na military officer sa mga
kining Romanong sundalo, niingong gyud siya. Tinuod kini siya anak sa Dios. Tinuod gyud ni. Tungod sa mga gipakitang kinaiya ni Jesus sa iyang pagkamapasayloon, gipakita na ni Jesus while dying on the cross, samtang nagtinga ka. So daghan ang na-converted. Daghan ang mga na-converted. Daghan akong sabot converted na bag-o sa kinabuhi. Sumo ko na sa atong kinaiya. Munay gipang sulti ni Jesus kanato. Nga, if ever nga makadungog kitang mga tao nga mudaot kanato, bugal-bugal kanato, the more pagyud nga mag-imong pamalandungan ng ilahang isulti. Tinuod ba? Pero ayaw nagkontraha. Ayaw kontraha na. Aron pag-abot sa panahon, makaamong gugid siya na sayop man din akong pagkontray niya, kaya wala man gud siya nasuko na ako gani. Kung moingon gina siya, tinuod gina siyang sumusunod ni Kristo. Paano tayo mahimana? So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong gitagmayo, pangayoon na to sa Diyos ngamta, sa atong kinabuhi, kanunay gitang gabayan sa pagtulon ni Kristo ug nga mahimo kitang usa sa mga lunod patay nga sumusunod sa atong Ginoo. Manindog palihog.